XFM Katropa. Hingpit na yun. Hingpit pas, hingpit. Yung basura, mga igala. No, sa kamara. O, sa kamara, dili lang sa komitiba, kundi mismo na, mga igala, sa kamara. No, ang kini may galang impeachment complaint. Duha ka mga impeachment complaint. Batok, mga katropa, kang Pangulong Bongbong Marcos. Dunay 284 ka mga kongresista nga mibutar pabor nga ibasura gyud no ang impeachment batok sa presidente. 8 lang yata ang ni kontra og dunay 4 mga igala nga ni abstain, mga katropa. Bullseye! Bullseye! Dabi ato maminawon sa makadjot may gala kinig tipik no sa pag-aproba o pag binutuhay may gala no dias may Kamara de Representantes. XFM Katropa. With 284 members voting on the affirmative, 8 against, 4 abstention, House Resolution number 746, as well as the findings, conclusions, and recommendations contained in Committee Report number 111 are hereby adopted. The impeachment complaints filed against the President, Ferdinand Bongbong R. Marcos Jr., are hereby dismissed. Dismiss na. Bullseye! Bullseye! Now, pag mingon kag dismiss mga igala, wala na puruhan. So karon tuiga, wala na dawaton nga impeachment by against the President. Period. Humanata. Dismiss na, gibutuhan may gala sa 284 ka mga congressman. Spuko mura. Ha? 284 ka mga congressman, mga igala. Pabor sila, yes. Wala na, tanggalon na to na, dismiss na na. Dunay 8 may gala nga ni against, pero sila, what is 8 versus 284? Hugaw rakas koko. Dunay 4 mga igala nga nag-abstain. Kumbaga, wala lang sila pakialam. Kay mag-unsa man sa gihapon, di man sa makatabang ang ilahang mga igalang kuan. Di man sa makatabang ang ilahang boto kung i-count pila raman lang in taon. Now, kumaingon kag dismiss by kung sa regular nga kaso sa atong naandan. Pagka-dismiss ang kaso, moingon gyud tabay hinay ebidensya, no? Wala, hinay ebidensya, wa siya madutli. Kay amo to, no? Hinay man ebidensya. Wala gidismiss ang kaso niya. Kay either hinay ebidensya or ang reklamo nakuwang may gala sa pag-supply sa ebidensya. But it doesn't mean, mga higala, nga dili siya guilty. Daghang kay na-dismiss kaso bay nga tungod lang sa technicality. No? Daghang kay na-dismiss nga kaso, may higala, due to technicality. Or kakuwang, mga higala, sa pikas tampi o pikas kampo nga mo provide, may higala, og substantial nga ebidensya sa ilang mga pasangil. Sa mata, mga higala, sa balaod, period na. Pero sa ato mga higala in our layman's term, moingon ta mga igsoon, wala nagpasabot nga dismiss ninyo, wala nagpasabot nga nituo nami nga wa gyud siya isa o wa gyud siya responsibility ang Pangulo labi na sa nagtunay nga korupsyon, mga kaigsunan nga di gyud nimo malimod og di sa gyud tumo-tumo. Bullseye! Kauban si Katropang Arnel Cortez. Bullseye! Mas isipon sa tao nga ang Kongreso ron, specifically ang Kamara bay or ang House of Representatives, majority or super majority diha bay is ilawom or pabor kang Marcos, mga kaigsunan. Muna mas isipon sa tao. Kaysa mahuna-huna ang tao, mga igala nga, walay igong ebidensya. Pero mauna gina-insinuate may gala sa Malacanang. O si Claire Castro may igala imong paistoryahon, naturalmente. Moingon gyud siya, mga katropa. Tanawa, di sila kadulot nga naman simply because walay gibuhat nga dautan ang Pangulo. Wait lang, ma'am. That's too hasty generalization. Perti na ka shortcut kaayo na, no? Shortcut kayo na. It doesn't mean nga na-dismiss, mga igalag. It doesn't mean nga na-dismiss ang impeachment complaint, mga igala. Wala na gihimo nga kapalpakan ang Pangulo sa Pilipinas. Bullseye! Bullseye! It doesn't mean, mga higala, nga na
na-dismiss ang nasampit nga impeachment, wala na'y tulubago ng Pangulo may galang atos katawhan Pilipino. Labi na ning kawat may galang nga hinahitabo diha mismo sa iyang administrasyon. Bullseye. Kauban si Katropang Arnel Cortez. Bullseye. Ingon sila nga kaniko no, at least mandaw Katropang Jeff nga kini kunong resulta sa pagdismiss sa impeachment makapasaka sa trust rating karon sa tao ngadto kang PBBM. Para nako mga igala sa akong analisar sa akong pinubring analysis mga igsoon. Nagtuo mo kung nagtuo mo makapausbaw ni, makapasaka ni sa rating sa Pangulo o sa trust rating, dili. Para nako kung makapasaka man gamay ra kayo ngano man. Ang tao maghunahon na dili ni sila mo isip karon wala gid ebidensya kang BBM. Dili na mo isipon sa tao ron eh. Ang isipon sa tao karon may gala kuyawang BBM oy, kontrolado man ang mga congressman. Kabalo ka kinsang image ang namaot diri maayo may gala? At least man lang gihatagan ninyo chance nga mo aginod ba? No mo aginod ang ang impeachment pero wala ipatay diretso eh. No? Wala gi-headshot gyud. Gi-bullseye gyud mga higala. Bullseye. Kauban si Katropang Arnel Cortez. Bullseye. At least man lang unta mga katropa gipa-present ang kisa ba to mga pwedeng mutindog nga mga witnesses. Total, di man ni pareha kang Sara mga higala nga impeachment nga sa sugod pa lang mali na. Ang nakapait pangudto kang BP Sara tung una may gala nga tung round 1 sa impeachment ang baruganan magud sa Korte Suprema adto dili ta pwedeng mo proceed kay mahog manig fruit of the poisonous tree ba no di ta pwedeng mo proceed mga igala kay sa sugod pa lang mali na mo. Sangit magud sila adto may gala kay giupat gud nila kabuok. Unya, wala nila gi-actionan ang tulo, adto sila ni action, dito na sila nag-impeach sa ikaupat. Ingon karon ang Korte Suprema time sa kay og ato nang i-proceed. Mo ra gyapon istorya ha, ma-question man gyapon na kay sa sugod pa lang mali gani. O na magagalay punto riya. Karon, kang BBM wala man na mahitabo, no? Wala may ni even may galaw may ni pasakas Korte Suprema. Pero mao lagi makita man guna makita sa tao mga igala unsay makita sa masa ana para sa ako ha. Ang makita sa masa ana bay dili tungod kay walay sala sa BBM. Ang makita sa masa ana tungod kay grabe ang administrasyon karon kontrolado niya bisan ang mga kongresista mga higala. XFM Katropa. Unsay redeeming factor din he? Ka BBM wala na. Ang redeeming factor kang BBM mga higala doon na siya'y ipakulong nga pinakadakong isda mga higala sa flood control. Muna redeeming factor ka BBM. Kay igsoon, kay anak, kay igagaw, o kinsa man na may higala, kinahanglan gyud. Kaya kung ingani ra gyapon, mahurot pa ng senador og pakulong. Sila Joel Villanueva, sila Rebilla, nauna naman si Rebilla, Jinggoy Estrada, Chis Escudero, kinsa pa itong mga ilang gipagkasuhan, mahurot pa na may gala, bisag mahurot pa ni mo na mga anti-Duterte, musamot lang mga igala kasuko ang tao, og never gyud mong mudaog. Bullseye. Bullseye. Dili na makatabang may gala sa pag-alibyo sa rating ni PBBM bagay igsoon. Mo ni redeeming factor mga igala para sa ako ha. Mo ni redeeming factor ni BBM. Pananglitan ha. Example. Ibutang ta lang yun. Mapakulong niya si Romualdez. Di ba ka mo pakpak diha katropang Jeff? Pananglitan may gala mo tindog si BBM mo yung ana. Mga kababayan, di uto-uto ra gyud ko sa akong agaw. Ano ba? Dili ba mo pakpak patitiil ni mo may gala pakpak ang mga og ni parang irika pa. Mo pakpak ang petals ana. Ha? Hihi. Di pakpak yung mga tao ana ni ana mao na gyud ni. So, muna mga igalay mahimo niya. Pero kung ang investigasyon karon sige nagpunting dito, wala. Okay. So ni ana,
ang ilang gihimo karon bay, no? Ang gihimo sa nila ron, birahan gyud nila may gala si Sara. Kay si Sara Duterte musugot yag sa dili og ni Ma'am Rowena Guanzon pa, Sara Duterte is the woman to beat. Si Rowena Guanzon dili man na siya pro Duterte. Sakto lang gyud iyang pananaw may gala. Musugot yag sa dili, gustuhon man nimo o dili bay, pinakalig-on nga kontra. Kaya wa naman gining Pilipinas, paano politika naman gining iskutanan. Pinakalig-on niya kontra karon mga higala. Si Sara Duterte. Mao gani karon nga kini si Risa Hontiveros nagkaon sa iyang kaugalingong suka. Bullseye. Kauban si katropang Arnel Cortez. Bullseye. Di ba aktivista man si Risa? Oh. Aktivista man eh. Isa siya may gala sa nagasinggit sa una, never again. Even kani mga igalang mga progresibo karon, isa ni sa nagasinggit og never again. Pero na sila plano mga higala nga makigkonsabo or makighiusa sa mga Marcos kay para mga higala kuno na united opposition. Unsa naman istoryahan? United opposition? Doon ay united kuno mga higala nga grupo o puwersa batok kang Sara Duterte aron di ang gyud mga higala ma-presidente. Tiaw mo na. Unsa na may gala ka kan? So makita, nagtuo sila may gala nga makatabang na. Dili, kay mga tao, mga Pilipino, di ba sa ni mga bugo? Makita na sa mga tao nga, oy, Risa, sa una gisuka na nimo ning mga Marcos, karon gituna sa nimo balik. Kinsa may motoos politiko mga higala nga kaugso ka. Wala oy. Kanang politiko kani may gala nga iyan na mga igalang gibanatan, iyan na may galang gipanghimaraot pag-ayo, and then taod-taod nakita nimo nag-amiguhay na sang mga tunto. Kaingon gyud kang awa mo yung mga klaro, kami rin yung gibinuangan ng inyong kalaki. Oh. Mayong buntag Bapa Madom kay Joka. Oh, mayong buntag Idol Arnel Cortez, always watching. Salamat. Good morning. Thank you. Alas 8:07 na may kalandag na sa itong pagbanuban-uban. May buntag diya sa akong tiyo diya sa may seminary drive. No, si Herbik Madum. Basta-basta ni. Kita ni mo ni may gala. Hapon yung kay ni Purma ba? Oh. Ano ba ni? Kinigagaw sa akong lulo ni. Si tiyo Herbik Madum. Di po kumululo ani kay matiguang mo po siya. No? Ay nang tiyo ra kay para medyo ligon-ligon ba murag at mga nang gitawag nilang mga titos ba titos. Alas 8:07. Now, okay, dismiss na ang kang BBM. So BBM out ang iyang kaso na imo sulod karon kang kinsa? Sara Duterte. All right. Now, speaking of Sara Duterte, nakita nimo ba kaduha na nagpagula og mga survey, even ang SWS, ang rating ni Sara pataas nga pataas. Ang rating ni BBM pababa ng pababa. So ilang buhaton karon bay, ipagawas nila ni nga kining pagka-dismiss kang BBM, nagpabatuod lang gyud kuno nga wa gyud sala si BBM. No? Pero lisod man gud kayo tuuhan mga igsuon. Lisod kay ituhan as in, no? Labi na ni ining mga pangurakot nga nahitabo karon. No? Nga manghunaw ka lang mo imong gawa ko'y labot na kay gapirma. Kailan man ang Pilipino kasi presidente. O ang Pilipino may galak kahibaw o kasabot sa may galak kung siya responsibility. Karon. So, kita sa nimo sa laing bahin nga ang kang Sara sa pataas nga pataas ang iyang rating mga igsoon. Kita nimo si Sara. Birahan na may galang Trillanes, birahang Dilima, birahan ni Franz Castro. Tanan na sila nagkunay, wala hiusa na sila. Pero unsay makita nimo kang Sara bay, nag-unboxing lag Shopee may wala no? Nagjogging-jogging. So, as dili siya affected. No? Gipakita ni may gala sa tao nga dili siya apektado mga higala sa panghitabo. Bahala mga higalag ang naas palibot o kining mga tao nga si Trillanes lagi, magkabuang si Trillanes lagi. Adto naman siya ombudsman, pa-interview na sa media, o niya tiraho na sa niyang mga tao, may galang ang mga tao kuno wa kailang Sara mao nang taas gapong rating.
sa limuang lagi. Ang tawag na to, may gala, kang Trillanes, irbo. Unsa man ang irbo, katropang Arnel? Irungbuang. Kado na, may gala. Irbo na siya, irbo. Saan ang irbo? Irungbuang? Di ka kumpiyansahan. Sige na lang, paghot malala, away nga away. Pero ang pangutana ron, no? Ang pangutana ron, mga igala, nakatabang ba? Kaya ilaman nga, ang ilang ginalantaw karon nga, pagka mulahos ang impeachment, mga igsoon, unya, mapakita ang ebidensya, kay gusto gani ni Ridon, nga maila-ilag yun, o kinsa na si Mary Grace Piatos. Wala na. Bungkag na, mga igala. Ayan na ninyo nagtawag confidential fund. Nga naman, tungod sa kayabag, mga igala ning uban, ang katong gibayaran, mga igala, sa, well, dunay kalambigitan sa mga intelligence information or mga confidential information, mga igala, gusto namang maila-ila ni Ridon. So, sunog na. Sunog na. So, wala na yung rason na mutawag pa ka na og confidential fund. Do not call it confidential kung gusto man din mo masayran din na tanan. Tawagan na lang nag-transparent fund, contingency fund, isa ba? Ano siya para sayun? Para dili siya against sa iyang nature nga gusto nimong utingkayon ang confidential. Gawas kayo mong utingkayon, gusto ba gini mong mapublicize? No? Lahi man ang pag-utingkay kaysa ang purpose yun, i-publicize lang. Para mapublikar lang yun ba? May nakapait diya, may gala. Bullseye! Bullseye! So, karon, gusto naman ginila na. Ang ilang ginalantaw nga, pag mahitabo ni bay, mumubo ang rating ni Sara. Okay, kabalo ka aning survey, mind conditioning ba na. So ipakita na sa nila nga mumubo ang rating ni Sara unya. Ang ipagawas sa rason diha, ang impeachment ni tuon ang mga tao bla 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 bla. No? So mauna na. Pero ang ending yun ang gusto nila mahitabo, tanggalon gyud si Sara magigalas picture nga naman, that's the only way nga magpadayon sila. Kay pagka si Sara naa diha magigsoon, piligroso gyud sa ilang 2028. Wa sila mga igala, di sila manimaho. Tinuod lang storya, di sila manimaho mga igsoon. That's why by hook or by crook or by any means mga igala, tanggalon nila si Sara, i-eliminate yun nila si Sara mga katropa. Muna, no? Kung ang kang BBM, ang iyang redeeming factor mga igala is ipakulong niya. O kinsay pinaka ulo aning utok aning flood control. Kung siya ang pinakautok, di siya magpakulong siya sa iyang kaugalingon. Pinawa! Diba? Kung siya mga, muna redeeming, para mabalik pa ang ganas, Pilipino, diyan niya. Oh. Ang uban ron, naman lang kasaba-saba, pero lain na gilang gibati. Oh. Sa Kongreso, doon na po'y redeeming diya. No? Kung nibuta, para nako para sa kuan eh. Kung nibutar ang 284 karon in favor sa pagbasura sa kini magaygalang impeachment ni BBM, kining 284 should also vote, mga katropa, in favor of dismissing the impeachment na naman, naabot naman kuno sa House of Representatives sa opisina ni Speaker. They should also be voting for the dismissal of the impeachment complaint against BP Sara. So makita nimo diri, at least na redeeming factor diri. Makita nimo mga igala nga ay lahi na direction karon kung kamara, ang ilan ng direction karon is dili na sila sigig dawat aning mga kuan. Although it's a process mga igala ang kuan. Kini bang impeachment bisag unsaon nimo bay dili magmatter siguro gamay ang ebidensya, but politics matters in impeachment. Ano man sa impeachment mga higala, kinahanglan kag numero. Kapag kaimo mga higalang kaalyado ang mga kadaghanan diha, natural di ginakalusot. So aron makita sa mga tao nga oy, bahala nagtawagon mo dihag balimbing. Mas okay na lang na may gala kaysa dumtan mo sa mga tao sa inyong distrito mo yun, mudagan lang kag usab. Oh, well, this time mga higala, kung mubutar gyapon mo in favor nga ipadayon gyud ang impeachment ni Sara, you better perform well. No, kinahanglan yun may gala nga mapatanggal na lang yun ninyo na ano man. May magdi mo timan-an ang inyong mga saba mo kadaog diya.
Unya kung mapatanggal man ninyo na, di man po lang po isa ra kabuk Duterte. Mo ya po istorya, tanggal gyapon mo diha. Ngayon naman sa 2028 lagi mga higala. Lisod kaayo manimaho. Kung dili la nila mga higala ni manipulahon o dili nila hiluhan ang tao mga igsoon. Kining mga grupo ni BBM o kinsa man iyang supporter, bisan pag si Anticler mo dagan mga higala, ayaw na lang yun it. Ayaw na lang yun it o kapilapil. Pinaka-safety nimo purok leader. Ana, muna pinaka-safety nimo nga posisyon. Pero nung ka magmayor-mayor ka, magrepresentante ka, ayaw na lang. Kay tulisukong yung mga tao diya, mangyamid yun ang mga tao diya. Kinsa man mga higala diha, Trillanes, samot. Laila de Lima, samot. Karon gidamay pa nila si Lini. Putoy nagtingog-tingog si Lini pero giapil-apil na sad mga higala ni mga tibag. Nga mo balik yung kunog dagan mga higalas Lini Robredo. Abisan pag si Lini versus Sara Duterte mga higala. Layo ra gyapon mga igsoon. Bullseye. Bullseye. Maglisod. Ngano man, unas tanan wala gili solido lagi sa ilaha, no? Nagtuo niya kay og si Lini pananglitan mo dagan, kung siya ra usa, okay na. Medyo makaingkag kani agbat-agbat yun. Pero og apilan na puglain may gala mo dagan na sa Tito Soto, mudagan. Kini si Lacson nagtuo ba di ka mudagan na sa na presidente. Kaya ang ambisyon ana may gala ma presidente man. Tandem ba na sila sa una, Soto ug Lacson may gala karon nag-uban na sa sila. Di ba? Interview man ko ana sa una pagbanaga nila. Commercial sa ta kay murag naglami naman eh. Alas 8:16 na may galantag na sa atong pagpanagwanuban, Sir Arnel, bisan